Maayo. Maayo gyud kay kumpleto ta karon. Maayo jud kayo. Kabalo mo? Naa jud ko'y pinakadako nga plano. Kabalo mo nga September na, nagsugod na ang beer month. Ang pasabot ana, magsugod na tagpamasko. Usa ninyo. Pireha sa atong gibuhat sa una. Grabe pangwarta nato, di ba? Ni abot atong kwarta og 50,000. Beer biata perminti sa una na unsa. Kung kaluyan ta na karon, beer na puta, litsur puta, kao na puta, dagat na puta. Ana ra diskarte ana. Para sa ta magsugod, pwede og ugma dayon ta magsugod, ugma dayon. Ugma sa alas 6 sa gabi sugdan na nato na. Mga gamit sa kuan tingog ako ana tanan. Ayun, sa ako ana tanan. Sa kanta pod. Maningkamot po ko nga ako ang tingog ng bulabaw, ako ang tingog kay tarungon yun ako ni bastaron ako daan akong diaphragm kay para sakto taas tagtingog ugma para pagkanta nato ng malamig ang simoy ng hangin. Malamig jud kay paminaw nila kanang limbawt yun lang balihibo tungod sa kamalamig jud sa gyud kabugnaw tong tingog jud gamitan yun nato. Ha? Unya ikaw pag-practice og kanta. Ha? Pag-practice og kanta, ikaw bahalag mubaho lang ka, ibaho ni mo imong tingog, ikaw bahalag pakarat-karat lang imong tingog, niya ikaw na imong dalag galon dahil ito sulod ng mga kwarta na itong makuha. O itong makuhan. Pwede ikaw na imong kanta sa We Wish You Merry Christmas kami. Relax na na. Ikaw ay nagkanta sa starting sa We Wish You Merry Christmas na padung na mukha kwarta. Sabay siya ha. Ha? Oh, sige. Kato lang, kita-kita tog mas, buntag sa'yo. Kamu lang say pamasko bay. Tanyo gibate jud bay. Oh, init yung lawas ba nang. Huwag na ko gibate ba. Inay kayo tingog oh, paos kayo tingog. Pwede kamu lang say pamasko niya. Umanyo pamasko i-remit lang sa mga kwarta kay ako na bahin-bahin na. Gabamasko ninyo niya sunod adlaw hindi na bug kumayo or sunod adlaw di pa kumayo. I-remit lang permente niya sa kuwang kwarta. Ayaw ninyo kupite, may balaan may nakukupitan ninyo, may balaan yun ako na. Ayaw ninyo kupite ha. Kamu mga dancer katong mga gipangingan sa inyo ha. Unay bahala diha. Lain kayong lawas dyan. Ha? Oh, sige. Sige. Oh, ambing mo kat ka. Wah, tagod. Ako kalintura god. Kabtik na ko. Alam gud maulaw lagi ko diha mamas ko buang daghag tao diha. Pas ko mo nay bahala diha niya. Kamu nay bahala yan pamalay diha. Kauwaw diha. Sirap mas ko.